matay. Ako mga problema problema. Tungod lagi kan iwi kamot bag pandaway na ko kung barkada yung pingkaw ka. Ikaduha pa gad so kuya piglag na ka matay paingta na ko inom sao man ako ning patuyo kamot matay. Unsa way problema na? Tay, ako kuya piglagan ka ay ko da pingkaw lagi ko ka. Ingon barkada nga pingkaw ka, di ko nung pagkungit. Bagay sa nako, di ko nung iko. Pre, pre. Wala ka gani ka naa ka pre. Matay. Daong problema pre, kana kung kamot nga. Iwi ko nung kamot pre, ulagay ko kuya pre. Kamot? Okay, iwi ko nung kamot. Matay. Problema rin ako kasi mong kamot ayron. Problema ko pre, ang problema na kaning patuyo din ni ma. Asa? Ano? Oh, mutaw. Ano problema rin kamot? Gula ko nung basket ko pre. Iwi ko nung kaana ko nung porma. Ini gulag volleyball magkana non tawag pre. No. Oh, na para ni sa pre. Ano? Kasi na. Sabi ko ni pre. Ngita ba? Mate. Mate. No. Sabi ko. Pre, ale pre. Muni ato Sa mo na, sa may kuana na pre. Ang gwapo na. Nagwantara pa yung sakit ano ha? Sa matay masig maayaw na siya pre. Gago! Ayaw, binuang man eh. Matay mabalik ko tuwas. Dili mo bali mo. Makuha na. Dili pre. Tinood lagi na. Mabalik matuwasan mo nung kunin mo pre, matay di ni magayo pre, matay. Otro ba? Magana ka sa tinuod nga mo na ay solusyon. Otro balik ka. Agake no. Otro ni kagkuan ini pre ni. Siniyo. Siniyo mo ni klake. Okay na. Mayo lagi to. Ikaw po. Ikaw po. Oo. Di kon mag-ayo pre kay tay. Otro mo ni kang barkada rin saway rin pre. Matawar ko do. Yan eh. Mga kabuluan ni pre. Pero ko sa imong kan. Kabalo ka pre. Bulagan ko so iya Mga- bukan ko discourage ko. Balo ko ni mo dyan nga. Ano kay problema? Ay ka magka-problema kay pero tokado. Pero po sa'yo magkatawa pa. Hindi may lang sa'yo maglibot. Ba? Na kay problema. Ang problemahan ko pre. Kini mo pre. Di Ito na sakto to kanya akong ikuan tong. Ang kawayan ba? Matay. May klaro pa. Material, ha? Material, na? Mali. Martilyo. Oh, mali. Martilyo. Pwede ipus-pus na siya, aron ma. Kung martilyo, makunan. Masira pa ka sa martilyo. Masiglahan ko to alang kuwayan kay mas. Mali ka problema gid mo. Pre, kabalo ka ni kang kabalo man ka na. Mo ay galamit to, no wala. To, magalayo ka nya. Kuwayan. Datay na pa klaro paligid ako sa motor ning muta. Ako, diskutan ron. Sa problema nung kanara o napay lain. Ay, pa na. Pre. Dagan, Kaya tinuod na kung natungga ba to si LM nga nado kay problema sa imong dagan. lovers ba, lovers. Dagan ni pe ugma pa na ko na mahiskot tanan pre kanay sa Di sige sa auto mo lovers naman. ay Kasi makatambag ko ba nga wala ba na ako nga mo experience kay kuno mga checks. noon pre kaya kung pre ka na rin yung pagi pre ka dapat tuho sa siyang Uy, ako di ay. Ya, naga karon to pero wala pa mo wala nagawa. mi mo ka ihay pre Kaya mas maayo ko na pre. Pula-pula na. ay wala ka pre wala mi balik ka kini kung kamot kung iwi ayo Uy, naka-discourage. mo kung naka-discourage binigod Yan. Ako di ay. Para kamo try. Kagwapo ni mo. ay kagwapo ni karo ko gwapo maibog So si kana nang mga dili ma daga maibog na. dagan yun pre dulya Okay ra na basta importante pa rin kamo trago na pa na. mo nga ne igo na yan Kuya ni sa akin buwan kung ay ulang ka sa lot man yan babae pre Oy na. gila ka gikan pre Buset lagi kaning pamba tutihan nga lain. Buset ko ato sa kuan sa kumpisan. nalibang ka na may nakaan mo kalain naman tiyan mo Dili sa kuan pagkaan. Umiya na kuan ne ning. Mantay, ano mo ba tong gisgaran ta? Inom ba? asa inom Kapag nga ako ane kailangan di na good mo inom ane. Alam. angay na tuan na ni mo di mo na nagipakita sa doktor Wala pa no. Apa binsaya wala pa pa pero kung ano ko na ka. sa inom ragyat Dili sa inom sa panahon ra ba? ha Nang ako isgutan na lang itong si Ibra niya ba? Nagpuan ako ganiya. Bilingkod siya da.
Ato gani ha. Yang problema kuan. Kubain saya ani ba? Kasi yang bukong sa yang butan. Ketawa lagi kau kay yang ani wim dek kita. Iwi tao. Kaya na tayo sa giko niya day. Ning gana niya ma street to ba niya. Ako sa gikuha kanya ukuayan. Gi iner mo. Ah. Bro siya to siya na reklamo siya kay iya ipakuha ipadukdok martilyo man. Sakto kung tao. Martilyohan to siya? Martilyohan ko to siya kaya aro inig makuha na to. Kuan to siya ba? Ini ko check up to siya. Masikap din. Kaya ka masaminto. Ipahilot ko to siya arong tarag balik ba. Angay ko to puspusan ko to martil kusgon pakalitan ba kanang uskahap maso ni angay ato aron Masok. uskahapos ra ba. Uy, de bro. Sige ko ano ya pagbili ma kay siya. Lima kay siya kaya. Dili di bud kuan. Lima na kamot. Sabay ko ba labers ka, labers. Nam, indap din dito. Brade ay. Nap kita mo ikuan kita iya kay kuan ato gi kanang maulo sa siyang kuan yang uyab ba kanang ibalag sa iyang kamot. Nagkapait po kayo. Kung mana si problema, nuktok siya usaha yung katawar ko sa kalet. Nang mag-ibo ko ba nga? Delikado ka na yan ang problemahan niya basin maghikom niya to ba. Ganun mo ni sunod na itong may balag ang putun ni mo. Tabagi po to siya. Nga, kanya yung problema, dili ang lumluong ba sa bukan ba, kasing-kasing ba? Kaya pusabi na makawalag gana sa kinabuhi. Sakto ha. Tampagan ako itong kaibalag niya tulad na. Sakto ko itong angay ko to siya tukdukong ko to siya martilyo ko ay masod yung bukto niya arong matutuloy ito balik ba. Sakit ko ng tiyan. Ano ko din ako ana nang tungod di takon sa atong kuan gay. Tong takon ako gabi ba ang sudan. Munggay o kuan. Itinuan ako ba? Apil po sapal po. Kaning kator sa ginit sa lupi ang gihana ra sa kuan. Sago lagi labat pag lambi kaya mo pinaka the best so sustansya pag ngalmunggay na. Kasi ito patong bliko di ba ba rumnik ibrag ba. Boy katampag kinsa man ang uyab niyang ikunan niya. Wala o kabalo basta lovers ko to yung sinikulan niya. Wala na siya gilak. Wala mo noon. Pero ako siya problema. Problema kay siya ga. Sabi ko na kanang itanduwa mo tampod ba niya nga. Tuntapagan siya nga kanang makapaayo niya ba. Kita kung kanang to ato balago to siya. Asa puro giron to anak gay. Asa na tagaran ni uli mo to. Gano sa man nakasurahan ay. Ganyan buntag. Kung man trabaho, di ba? Trabaho man taga niya. Kahibalag mo. Balag. Ay atong tambagan to siya. Asa atong patawagan ato na kay cellphone dala. Wala cellphone. Cellphone ako. Wala ko cellphone. Alam ba ning nakahisgot ka to? Nandun mo ka tong panganday? Katong mga panganday atong Pag-give ka mo. Never give up ka. Tama basi nga give up ka nga. Panganday na to nga. Mahimo tong presidente do ba? Mga presidente ko ta. Di ko mo kuan na di ko mo surrender sa mong pangandoy Nga gyud. parehago tayo lang. Kaya ang pangandoy mo na usak ka nagahatag na tuog. Kuan ba? Ning experience na kanang kuan ba? Hindi ko ta mo give up. Kuan ba? Di ko ka mo surrender na ta, pangandoy na ta. Padangin ko ato kay mo gud pangarap ko na ko mga presidente ko ba. Mo lagi. Kaning usbon lagi nato ning kuan lagi ito mga presidente itong Kuan duwa. lagi LM. Mo. Dili man ta makaingo nga abot ba na basta mangander ko ta. Sa pagkaron sa tuarong kuan sa sa tuang kuan ba? Lungsod sa laing lungsuran no. City. Nga gagpakyo ba? Teka luoy de kayo no? Bingkang luwi ya. Salamat kita dire nga kuan ba ning Tama ikaw. wala maigo bro Naputol. hangin. Hangin. Hangin lo. Luoy itong mga dagang kasagingan kay nga paled ng kuan ba? Tumba. Sa mo tungod dias Manila kay gipang Sige. baha na ilang balay biluya Luya kaya. bitaw kay sila. Nang ako na ampo na taga sa Ginoo kalinaw ba ang panahon. Kalinaw imo. Usa po na magkwanto sila mga sila mga tabang ba nga sa mga tao nga maluluy kasing-kasing ba nga naay mo tabang sa mga kabayanihan ba nato. Lain pud ako say plano na mong buhaton og mga presidente kay diri sa Pilipinas.
akong plano kong buhato. Subon ako niyang, kanang kandya ba? Sa kanang islahan na. Oh, do kanang dagat ako nang panon. Ning okay tungaon na ba kanang naisakdag ko yung budget. Di na pag-ion ang kuan. Yung mga motor, truck, pero dili na kay walaon na to ng truck kay maglutaw naman ta. Ang sakto. Oh, maglutaw naman ta. Dako ka na Sana sa carbo. Ano na siya, munang tungaon na siya kay mga tao ra exercise ba? Ya kanang tawag puyo anang kuan isla ha. Ay. Bali naman ako na sila. Balhino nimo. Kaya para maawan na sila di ha. Anong kuhanap? Ano kung plano? Kinahanglan ta nag gamit ka ng mga gamit ng mga Oh, katong mo lagi ng kabantay ka to sa Lida Titan. katap. Tumagadag ko yung tawa. Mutoy, itong kanon na, itong robot ba? Mga ko di mo kuan. Tabang na mas presidente ka kuhan sa kuan, US. Mga rebinta. Oh. Kailangan magkuhan ta na magama ta og mga dagkong robot nga makapadaog na ba? Ya. Kanang barko imong gi planuhan sa kadak po ng barko din mo pa. Barko? Ha. Dako pa na. Takot pa ng isla. Eh para jud ang tanang tawo eh tibok katawa igo ana. Ha. Sa ginana nakadaka ang barko buhon. Dili jud kung kaigo ang tawa na. Dagan kay na. Ang mga tao dire kapuy dire. Oh. Ano mo tabang mo ha? Puhon ha. Ang kuan po kinahanglan po magpresidente sa kanuway kinahanglan na dili na ta mailista ng tuduhan. Oh, pwede. Kaya magbago naman, Oh. mag-change na ba? Nag-change na ang kalibutan. Ah. O change na po ang mga kuan. Hindi ka nang, kasi tawagan ng change, kasi Tagalog, Ken? Ken. Kuan na? Yusab. Mag-usap. Kasi mo off, baba. Oh, kanang kuan. Change, pag-usap. Ano ba? Oh, kuan na. Kaya mo tayo plano po sa US. US ba? Sa US. Ang gigo ang dito. Sakto na magamit ito. Malaki o, sakto niya. Okay nang, kaya sakto magamit ito na. Ha. Manang mga po, tabang ni mo ba nga? Siyempre, pauban, guta. Wala pa piliman. Hindi sa Pilipinas. Ikaw, business. Ha. Wala pa piliman. Gamit agaan. Di ka nagpilay mo kinahanglan ako ni hatag mo amigo guta. Oo, tingol po. Ang gustuhan ba kay kinahanglan ko mga kuan, mga ninja ba? Kuan ko ninja, Ninja. mga ninja assassin ba? Ah, ninja. Maayo maron. Mune, army mo daw. Oh. Mudugang sa army mo. Pang kuan na siya, pang gabi na siya ba? Mga kinahanglan po na kuan mga invincible. Kuan ba? Ay, siyempre, visible. Automatic ka na. Visible na. Hindi. Mga ninja ba? Kinahanglan Ganun po. pa kag invisible nga ninja pod. Ah. Parin kuan ko lang bisig mapuntag. Ninja yung mga invisible ako atong tong patrol plane nga sugong daga na. Ah. Sakto, mas maayo ko na. Kay puhon. Kita magpresidente kita na maghari dire. Wala na. Ibo kalibutan. Kung kita po yung mag-presidente po, atong kuan, kalina ba, wala Oh, kalinaw, wala tinuod. magpinaso, wala Oh. gubat, Mo kay na, mo wala kay na. patay, at ka na mga patay, mga adek, Oh, ato nang pabutanon. pabutang na di po dato po na silang punay pangitan na kanang dili sila mo iyon sa tungkuan. Ato na sila ipaon. Ato ipaon ang Oh, tuna, ipaon ang tuna. Kung dili mo iyon. di mo yan. Ya, presidente po tapos, kinahanglan na, wala na, kanang tanang mga paluliton, pre na sila tanan. Ipre na na. Pwede na ka na ipre. Di na to patrabaho ng mga tawo. Tanan concrete ng balay. Concrete ang balay. Pwede ka na. Sa kinan, hatag na nako na tanan sa kinan sa Amerika, hatag na na, silpo. So, si May kung ako ni mo kay ikaw may high-tech may dos US biya. Ah. Manang dito sa US. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang pagbabago ng takbo. At walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Magbukas ka ng isipan kahit talo may natututunan. Di mo lang alaman